tayo mag-church, Pastor? Sa the answer Magtubok. Oo. Barangay Magtubok. Nakaila ko ni mo katong last youth camp na mo. Dugay na kayo. Mga Youth pa ko, 2008. Siguro to 9 ba? available ba na siya ma'am? Kaya na. Available na siya. Kuya ka ng lugayan ano? Hmm. Kusog po to is available. You can send message. Gaya na ito nga camp, Pastor eh. Di ba na kay mga anak? Na. Oh, i-focus lang niya ma'am. Ako, mga minyo na po. Ako na nabalik magkaulitaw. Bitaw. Bitaw. Salamat sa Ginoo. Salamat. Ayaw itaw na. Interview ay lang itaw. Musta naman tayo mong gay, taga-agulak? Wala mo ba tayo Gipukos, gipukos. Valentine's? Adik na ko masabay. Wala na. Kapag Valentine's, paano mo man taga-agulak? Iba si Nicosa ni Ma'am. Ako rin na i-voice over. Oo, din yung sila. Ito mo. Kaya siya ma'am, nagtaka po siya ma'am. Oo, kiri. Pati ko padunot na yung style. Yara na. Yara na. Kaya mga bata noon siya ma'am, available, Pastor Oriel. Kaluoy. Di kaluwi ang mga. Pila may paniwid doon ni Ano Pastor? si Sir? Sila Luyo. Yapil sa natin. Pero magkaraan yun nila sa bilis na yun nila yun. Di marok. Di ba ito gusto gusto? Di marok. Di marok.